Na ako'y pangutana, what is habit? Unsa ba di siyang habit? Unsa man ang habit sa Bisaya na nabatasan? Unsa nang habit? Kanang imuhang nabatasan ba? Dili way batasan, kundi nabatasan na nimo. Naandan na nimo ba? Nasanay na nimong buhaton. So unsa man ni siya? Ang habit usa kini ka nakatunan nga kinaiya nga diin wala tay mahimo kundi mao ra gyud ang pagbalik-balik sa pagbuhat niini. Nakatesting nimo ana? Kisabay mo tuod diri ag New Year's resolution. Mamoingon nga inig 2025 kay dapat bag-o na ko, dapat di na ako ni buhaton, di na ako nabuhaton, dapat di na ako muhimo ani, mubuhat ani. Pero taliwala man sa imong mga panaad, padayon nimong ginabuhat. Wa yun kay hunong sa pagbuhat sa maong nga buot unta nimo nga dili na buhaton. Abot na pud ang laing tuig, the same gyapon ang imuhang buot unta buhaton nga di na gid nimo buhaton unta ang mao nga naandan nimo nga buhat nga ginabuhat. Pag-abot sa mga birthday nimo, inana gyapon ako ang wish kay unta kanan di na ko main ani or kaha dapat mundang na ko ani. Mao na siya ang gitawag habit. Ikaduha nga pangutana, what is bad habit? Unsa maning dautan nga kinaiya o nabatasan kanang naandan nga ginabuhat nimo, unsa man ni siya kining dautan? Bad habits are characterized by human behaviors that are developed over a long period of time. May nabasa ko na libro na sagad sa atuan na mga ginahimo nga, for example, kini siya nga bad habits nimo, bad habit nimo, nasanay ka na kini siya nga buhat nga dili maayo, aduna na siya ay tinubdan kung kanos o asa na siya nagsugod. For example, kanang nahimo kang addict, drug addict. Nahimo kang drug addict kay na-develop na siya sulod sa taas nga panahon. Kaniadto tingali, tilaw-tilaw lang ka, hantod nga niabot ang panahon nga nahimo na jud ka nga addict sa mao nga tilaw-tilaw lang sugod. Mao na siya ang kining bad habits nga nahimo na nimong kinaiya nga kini na-develop sulod sa taas nga panahon. O tungod niya na ginabalik-balik na nimo kini nga mga mapatuyangon nga mga buhat diin wala nay intention nga mutalikod o mubiya niini nga habit. Aminin ninyo, kita tanan aduna tayong mga habit na gusto nato talikdan. Gusto nato biyaan. Ha? Ang uban sa tuwa dunay habit na daw dili siya kaayo inana makadaot sa imuha or dili kaayo sa dili siya kumbaga ang kini nga habit is harmless siya, pero doon na po'y uban na habit nga diin usa na ka seryoso nga habit. Kanang lisod na gid kaayo bungkagon ba, lisod na gid kayo talikdan ba? Nabisag unsaon nimo di gid ka makatalikod, di gid ka makabiya. Kini na mga habit na gusto nato bungkagon o biyaan sa atuang kinabuhi. Now, ang atuang mensahe ning takna sa kabuntagon gitawag kini overcoming bad habits. Pagbuntog sa dili maayo nga nabatasan. Dili batasan na, dili kinaiya, kundi imuhang nabatasan na. Sumpay na ha, dili batasan, kundi nabatasan. Nahimo na nimong kinaiya, nahimo na nimong habit. So, unsaon pagbuntog o pagdaog niini nga dili maayo nga imuha ng nabatasan. Ang Biblia nagtudlo kanato or nagistorya may tungod sa mga habits o kinesya dili na kinesya lilong diha sa Biblia may tungod sa kung giunsa nato pag kinabuhi pinaagi niini. And that means being intentional in how you live every day. Now, habits
is a huge part of our lives. Musugot ka o sa dili, ang habits aduna kini dako kaayo nga kabahin sa atuang kinabuhi. Bisyo man na siya, for example, sigarilyo, inom, droga, o kaha ka ng mga bad words nato, nga di nato matalikdan. Unsa pa gyud? And there's something that can shape who we are. Wala ka kabalo nga kanang imuhang habit mao kana ang muhulma sa imuhang kinabuhi kung kinsa ka. Mao na nga ang atuang sagad na ginahimo nga naandan na bitaw nato, naanad na ta nga inaani atong ginahimo, muna siya ikaw, mupurma nga ikaw. Nga dili na gyud na makatalikma, dili na gyud na mubiya sa imo o dili na gyud ka makabiya ni ana. So unsa man ang imong buhaton? Niini na mga bad habits diha sa imong kinabuhi. Si Santiago nag-ingon sa kapitulo 4 bersikulo 7 ngadto na sa 8, ingon niya, submit yourselves then to God. Resist the devil and he will flee from you. Come near to God and he will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Klaro kaayo ang gingon sa pulong sa Ginoo nga aron ikaw makabuntog ni anang dili maayo nimo nga batasan o nabatasan, kinahanglan nimong isubmit ang imong kaugalingon diha sa Ginoo o sa maning resist the devil. Likayan. Sa laing term ana, sukli. Sukli ang kaaway ug siya mudagan diha kanimo. Paduol sa Ginoo and he will come near to you. Paduol sa Ginoo ug ang Ginoo muduol diha kanimo. And wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Naunsaon man nato aron sa pag-overcome sa ato ang mga naandan na ginahimo sa kinabuhi. Now, I want you to know kung unsa man ang gusto sa Ginoo nga ipabuhat diha kanimo, kana kung buot ka nga makabuntog, kung buot ka nga imuhang malupig, mabuntog ang imuhang habit diha sa imuhang kinabuhi. Una, admit. Sa Bisaya pa, ang kuna diha sa imuhang kaugalingon na ikaw naakaana nga buhat para dili ka maana dami ka nga okay ra ni. Ang reason nga nung maglisod ta og buntog sa atuang dili maayo nga naandan na nga buhat sa atong kinabuhi kay dili manggudta mo angkon nga mao ni atong kinahimo. That's why ingon ang Romans ingon dira, confession is the first step to overcoming bad habits. Ang pagsugid, pag-admit niini diha sa imong kaugalingon, pag-angkon niini sa imong kaugalingon, ang unang lakang diha sa imong kinabuhi nga imong buhaton aron mabuntog nimo ang dili maayo nga habit. Ug dapat ma-realize nimo diha sa imong kaugalingon that you need the help of God in order to change. Kinahanglan nimo ang tabang sa Ginoo aron ka mausab, aron ka makatalikod, aron ka makabiya ug makabuntog niya ng dautan ug dili maayo nimo nga habit diha sa imong kaugalingon. Ang Roma kapitulo 14 bersikulo 23 nag-ingon, whatever does not proceed from faith is sin. When we confess our sins, we're acknowledging that they are something that we can fix on our own. Timan-an nato na ang mga buhat daw nga walay pagtuo o wala ubanig pagtuo kini siya sala according pa sa Romans 14:23. So dapat when we confess sa atuang sala diha sa Ginoo, ubanan nato kini og pagtuo nga kita tinuod gayod nga naghinulsol sa atuang sala, sa atuang nabatasan nga ginahimo ug atuang i-acknowledge nga kini siya dili nato kaya nga bag-ohon o usabon pinaagi sa atoang kaugalingon nga kusog, kaugalingon nga kahibalo o kaugalingon na kakayahan. I-admit nimo sa imong kaugalingon that you need God.
i-admit nimo diha sa imong kaugalingon na ikaw ra gyud Ginoo ang makatabang nako niini. Kanay nyo kanato ang mga bad habits, kanang dili maayo nato na mga nabatasan na nasagad natong ginahimo. Atong i-admit diha sa Ginoo nga dili nato kaya o kinahanglan nato ang tabang sa Ginoo para makabiya kita niini. Ikaduha, acknowledge. Admit o acknowledge. Kinahanglan imuhang ilhon. Now, we need to ask God for help in overcoming our bad habit. Kinahanglan nato ang tabang sa Ginoo para mapukan nato ang dili maayo nato nga nabatasan na. Kinahanglan nato ang tabang sa Ginoo. When we acknowledge our bad habit and ask God for help with it, He will give us His grace and strength to overcome it. Manay nakanindot kung ikaw, kung imuha nga i-acknowledge kini, kung imuha kining ilhon diha sa imuhang kinabuhi, kaya ang Ginoo mo tabang kanimo, pinaagi sa paghatag sa iyahang kaluoy o kusog, aron nga mabuntog nimo ang habit. Kinahanglan ni sa kusog. Dili kusog nga, kanang imuha makaya kay, bisang pag, unsaon nato, kung di ta mangayog tabang sa Ginoo, di gid nato mabuntog ni siya. Di nato mabuntog. Pwede natong malikayan ka isa tingali, kaduha, pero di ta katalikod ana as long as di ta mangayog tabang sa Ginoo. So we need God's help para matagaan ta og kusog. Ingon man kaisog nga madaog nato, mabuntog nato ang mao nga bad habit nato. He doesn't want us to struggle with our weaknesses alone. Dili gusto ang Ginoo nga kita mag-inusara nga mag-struggle sa atoang mga kaluyahon. He wants us to lean on Him as we work through them together. Dili gusto ang Ginoo ni ana nga magsulo ka sa imong struggle sa imong kinabuhi. Gusto ang Ginoo nga ikaw mudangob diha kaniya, mangayog tabang diha kaniya kay buot ang Ginoo na mutabang kanimo diha sa imuhang mga weaknesses. Manay, lisod kayo, na si diha nga nag-start ta og learn sa ato ang mga kaluyahon, dali ra kayo. Pero pagtalikod na niini, hindi mo kaya. Sa una nga, pag-start pa lang nimo, nagatilaw-tilaw pa lang ka, murag, dali ra kayo gid himuon. Pero pagtalikod na, dili na makaya. Mabitaw ang hagit na ako nga para din mo abot ang panahon nga mag-struggle ka, niyana ng mga bad habits, ayaw na lang practice. Ayaw na lang sugdi. Kaya kung masugda na nimo, sayon, o dali rin tayo mag-learn, ana. Pero, pag maabot ang panahon na mo, decide ka na, nga undangan na nimo, biyaan na nimo, di na din mo na kaya. Unless, kung muduol ka sa Ginoo, magpakitabang ka niya na. Pero, kinahanglan siya, og lig-on nga pagtuo. Kay kung duol-duol lang, lagi po yung may tabo. O makay faith. Kulang imong faith. Nga mga higtabang sa Ginoo para tabangan ka madaog, mabuntog nimo na. Di na makakaya. Kinahanglan nimo og lig-on nga pagtuo kung mangay kag tabang sa Ginoo. Gusto ka nga dili ka maabot sa inana nga punto sa imong kinabuhi, ayaw na lang sulay. Ayaw na lang mo pagsulay kay kana sigurado mag-struggle gyud pag abot sa panahon. Another one, decide. Kung gusto ka kausaban sa imong kinabuhi, kung gusto ka makatalikod niya ng imuhang bad habit, kinahanglan magdesisyon ka. Kay kung dili ka magdesisyon, walay mahimo. For example, maingon ka nga, madto ko kuan, mukuyog ko sa festival. Para makakuyog ka, kinahanglan nimong mo desisyon. Paano siya para mapakita, mapangatudan nimo nga ikaw nagdesisyon? Layo pa lang daan, prepare na ka, tigom-tigom na ka, ana. Kung nagtrabaho ka, magplano na kang anang adlaw, mag-leave na ka. Ano ba? Makapangandam na ka, registration, unsa pa, pamasahe, or panggasolina, baka kung naka-service. Mao na ang pasabot nga gidesisyonan na nimo. Wala pa lang niabot ang adlaw, nag-decide na ka, nga mukuyog ka, that's why prepare na ka. Pag abot sa panahon nga muadto na ta dito, dili na ka magkarakara, wala, man di ko kakuan ani, kapangandaman yan, mukuyog kung tako, pero ulahin naman. Kung gusto dyan ka mukuyog, sa una pa unta, nag-decide na ka. Pero kung may ka nga, tanawon lang, kung makakuyog ba ko o dili. Basta inana na mga
Una-huna, ang imuha pong heart ni mo, lutaw po. Pwede ra kong muadto, pwede ra po nga dili. Na naman? Wala man ka nagdesisyon. That's why ang challenge niya, kung nakakay gusto nga talikdan, diya sa imong kinabuhi, desisyon eh. Mayroon ka nga, gusto ko magbago. Gusto niyo magbago? Magbago, kuan, brand? Basig, magbago, brand na, Lord, gusto ko magbago. Murag, kung wala kay di naman desisyonan, yung sa nga bago na, basig, magbago, brand. Imbis sa una kay, tuba rato na imo ng kuan, emperador, kay, arang-arang nagkahimtang ba? Nga, nanay, kapalit og emperador. Imbis sa una kay, unsa ginang baratong sigarilyo gani? Ay sa una kay likit-likit lang ka og daon sa lumboy. Kay lami man ang daon sa lumboy po siguro, nagag 3B ba na? Nasulod ana. Barato ra mang 3B nya, palit kag nya kung nakipunuan sa lumboy. Pwede ra ka mo maglaya, likit-likiton. Wala mo kabaluan na. Sige nagalumboy mo kukusona. Joke lang na. Likit-likiton nya pagkahuman. Kay gusto ka magbago. Klaruha sa Ginoo kung unsa nga klase nga bago kay basin lumboy-lumboy marag ko ano cheap man kaayo Lord. Kanang gusto ko maka Marlboro. Nya kay Gis man siguro isa sa Marlboro ron. Dapat na kay desisyon na himuon sa imong kinabuhi. Kung gusto ka nga magbago, desisyonan nimo na mingon ka Lord magbago ko. Ug dili na ako na mahimo Ginoo kun wala ka. Busa Ginoo tabangi ko kay luya ko pag-abot ani nga bahin sa akong kinabuhi. Mauning akong kaluyahon, dili ko dali mapukan, dili ko dali mapildi. Busa kinahanglan nako ang imong tabang Ginoo. Kay gusto nako nga magbago. Kay gusto ko nga magnalagad kanimo nga walay sami ang akong kinabuhi. Nga walay apan ang akong kinabuhi. Kay pagkalisod ba yan, gid mga lagad kung nay apan ang imong kinabuhi. Nga naman? Mao man isa ang gamito ni Satanas. Kanang apan sa atong kinabuhi, may nga Satanas nga. Simba ko man kay angay. Nga kuan man ka. Kining adik man ka. Man ka. Di sa mo simba, maulaw ko sa Ginoo. Pag mo santop na sa imong una nga maulaw na ka sa Ginoo. Wala, Satanas na yung nagsulsul na kay di man ana ang Ginoo. Ingon ang Ginoo, yanhi ako dili alang sa mga matarong kun dili alang sa mga makasasala. Nya mingon ka nga maulaw na kumuduol sa Ginoo kay grabe man ko kabadlongon ay. Tapos Satanas katawa. Na, yun, mao ginay sakto. Dapat maulaw ka. Di ka maulaw. Dul-dul ka sa Ginoo niya. Pareha man ta, demonyo. Patay ka. Para mausap ang imong perception sa imong pagpangalaga sa Ginoo. Dapat patabang ka sa Ginoo, Lord. Dili ko gusto nga gamiton ko ni Satanas. Gusto nako nga ikaw mo gamit nako dili si Satanas. Kay gusto nako mahimong galamiton diha kanimo Ginoo ug gusto nako nga gamiton ko nimo nga walay sami ang akong kinabuhi kay ang sami sa akong kinabuhi mo ni ang gamiton usab ni Satanas batok kanako aron dili ko kalahutay sa akong pag-alagad diha kanimo. Dapat desisyonan nimo igsuon kung gusto ka magbago. Remember that no one can change what you do until you decide to change it. Bisa pagbakbakan ka permente ni pastor. Antod nga dili ka mo decide, masakitan lang ka sa wali. Antay ni si pastor, sige ra magpamira ang taon oy. Birahan man ko permente ni pastor. Kada Domingo na lang magbumbira si pastor sa kuha. Bisa pagbirahan ka ni pastor og dili jud ka magbag-o, dili ka mausap. Kay dapat ikaw man gud mo decide ana, dili man si pastor. Ikaw mo decide with the help sa Ginoo. Budol ka sa Ginoo, mayon ka nga, Lord, grabe man kay si pastor Lord nga birahan mo ko permente Lord kanang usab ba daw ko Lord kay para di na ko maigo sa wali ni pastor. Dili kay pag-abot sa panahon, o sulod mo gang. Pag-abot sa panahon, moingon ka nga, pastor, kanang pwede ba tanggalan na lang si pastor? Pahawaa. Kay sakit man kay muwali. Matay imbes magampo nga tabangan ka kay para makaikyas ka sa imuhang dautan nga habit nimo. Si pastor na mahinoy tanggalo noon para di maigo. Matay imbis nga muluhod niya sa Ginoo, magampo sa Ginoo nga Lord, tabangi ko Lord na mausap ko kay para din ako mabigyan permente. Imbis mo na ang imuhang prayer, ang prayer na noon nausap. Lord, kanang tanggala si pastor diha simbahan, namo kay pulihig katong di mamigay. Matay. Walay mahimo ang lain nga tao aron usabon ka ang makabuhat ni ana o ang mag-decide niya na para sa imong kaugalingon kung gusto ka nga mausab ang bad habit niya sa imong kinabuhi, makaikyas ka niya na nga bad habit sa imong kinabuhi, ang imo ragyong decision.
nga muhunong, muundang, uban sa tabang sa Ginoo, pero ikson, kung di mo nabuhaton, wala gyud mahimo ang ubang tao. Kay mo, man ang kaugalingon. Himoa, diha, sa imuhang huna-huna. Ang sa pagsugod, make up your mind that this habit will not rule your life anymore. Kanang imuha daan nga himon diya sa imong huna nga dili ka mo himo ani, pero hantod nga dili ka mag-desire ni ini. Dili ka maning kamot ni ini. Di gyud na nimo mabiyaan igsuon. Dapat desisyonan nimo nga dili na ang mao nga dautan nga habit nimo ang magkupot pa, magmando diha sa imuhang kinabuhi. Be intentional. Dapat imuha gyud na intention nga magpabag-o sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Intention ba? Kay kung intention gyud nimo na kay buhaton nga lakang, pero kung di nimo intention, mayroon kang bahala na si Ginoo kung usabon ko dili. Nagmingon ang Ginoo kuhaon na lang ka, mayroon ka bahala ra pud Ginoo kuhaon ko niya o dili. Nya kung hapit na ka mamatay, mayroon ka nga Lord, di pa man ko ready mamatay Lord. So kinahanglan intention nimo. Kapra sa akong illustration ba, na kung gusto ka maadto sa festival, kung intention nimo nga moadto kag festival, nag-decide na ka o gawas nga nag-decide niya na aduna ka nay preparation na ginahimo diha sa imong kaugalingon, ingon nga pagpangandam sa imong pag-adto sa festival. Pero kung wala kay intention, wala kay buhaton. Be intentional about taking small steps of progress towards change. Be intentional. Pagsugod sa gamay nga lakang, dili kinahanglan na. Mayroon ka nga mabiyaan dayon na nimo diretso. Nga pag-ugma, ayun ka nga nagwali beto si pastor kagahapon o ka naigo ba akong adto, magbag-o na ko. Dili na kadali. Hinay-hinay kaysa mo diretso kag ingon nga, biya na ko ani ugma. Basig mali na nga biya, basig biya na ka sa simbahan. Kaya sige ra ka kaigo. So, dapat hinahinay ra. Masabtan ra na sa Ginoo nga mo hinahinay ra ka. Mura bitog bata. Nakita di kag bata di nga pagkatao ni daga na. Nga natagbaw kag gukod, mas abtik pa kaysa inahan nga bag-ong nangana. Wala gyud. Siyempre, proseso. Inana ka lisod, mao bitaw nga kung wala pa ka tilaw og droga, tilaw na. Ayaw sugdi og tilaw. Kay ang pag sugod, dali ra kayo, pero ang pagbiya, porting lisuda. Kinahanglan pa nimo sigurong latan. Latuson og maayo sa Ginoo hantod nga di nakakahimo. For example, kung kuhaan nakagkuhan sa Ginoo kining kidney sa kabuok. Di day ka muundang day ha. Ug kaog parat ha, ug mga aside ka kuhaan kidney be. Siyempre malangan nakakaisa na kidney. Di ka muhunong, tigok ka. May mga doktor nga, isa na lang kidney ni mo, sir. O kung madaot pa na, patay na ka. May nga, wala dahi, transplant. Sir, pero naka 100 dra. 100,000. Nya kung lisod yung pamuyo, bisag pamugas, maglisod kag palit. May nga ka nga, mag-amping na jud ko, di na jud ko. Usahay mong God, pag kumpleto pa ato ang lawas nato, ato ang sulod sa tong lawas nato, kaya pa ni. Pwede pa. Pero kuhaan na kasi Ginoo, kuhaan kag isa ka buok baga, pwede ba kuhaan kag isa ka buok baga ang tao? Kuhaan kag isa abdo, kuhaan kag isa ka buok kuan, ining kidney. So tandugon na, gamay na kulang tigok na. So di na jud ka mukha, may ka. Di na jud mukha, kay isa na lang. Pero anong wala ton pamalan nimo? Kung gusto kag kausapan, hinay-hinay. Pray gyud sa Ginoo. Di mo ginani mo makaya? Ikaw lang? Di ginani mo makaya. You need the help of God para makalingkawas ka ni ana. Second to the last, commit. Kinahanglan na kung manaad ka sa Ginoo, kinahanglan kumitado ka sa imuhang pasalig diha sa Ginoo. Dili kay mayon ka nga magbago ko karon. Pero pagkasunod ugma, wala gyapon, maulang gyapon. Wala pa yung New Year, himo kag New Year's resolution na Lord, tibok tuig 2025 kanang di na jud ko minani, mubuhat ana. Matay. Pag-abot sa pizza uno, pagka pizza uno kay nahang-over, kay matay na ba yun sa resolution na pag-abot sa 31 nahang-over. Nya, ayun ka nga Lord, kanang pasaylo ako kay napakyas ko, pero panikamutan ako nga ako ang buhaton nga, di na ako makahimo. Pag-abot sa birthday, nahubog.
Matay. Wala, yun dapat, kung nakakagisulti sa Ginoo, dapat doon na kay commitment. And we've got to commit ourselves fully into changing those behaviors. Dapat komitado ka sa imuhang pasalig. Kinahanglan magpasalig ka nga imuhang atil talikdan, biyaan ang maong dili maayo nga nabatasan nimo. No half-hearted attempts. Kaya nga naman, kung half-hearted attempts lang, ang imuhang pagbago sa imong kinabuhi, wala gyud. Balik-balik ra gyud. Ikaw lang kita sa panganoy. Bot pasabot, walay pagduha-duha nga pagsulay. Dapat imuhang maamguhan na ang pagbungkag sa dili maayo nga nabatasan nimo diha sa imong kaugalingon kay mura na siya og nagbawas ka og timbang. Kinsa may nagda-diet diri Kana daw siya, mura daw na siya og nagbawas ka og timbang. Wala lang ka ga-diet, wala lang ka ga-exercise. Adto ka gym o adto ka sa kining basketballan or diha pa sa imong balay maglukso-lukso, ambak-ambak para lang mamayat. Di kayo mukaon og daghan para lang mamayat. Pero kinahanglan nga imuhang usab nga bansayon ang imuhang mentalidad. Di lang imong physical nga lawas. Ano naman? Pag ingon nimo mag-diet na kung sugod, ay nahina nakagpalit og katong mga pangpa-diet na pagkaon, na exercise gamay. Na kadugan kay nalaay naman nya. Naga-crave man. Exercise karon. Hab-hab pag gabi Patay ka mga exercise. Jogging-jogging anang buntag kay. Jogging ta, buntag para mamayat ta. Nya, tumoy kay Jollibee. Patay gapon, gutom man. Jollibee ta. Matay. Way klaro nga diet. Murag, unsa pa nga diet to siya Murag nagpakapoy lang para lami ikaon. Murag ana ba, no? Nagpahago lang sa lawas, gikapoy ang lawas para unya, lami ang pakals ba? So dapat, i-train nimo nga area wasab sa imong kinabuhi, ang imong mentalidad. So diya sa pagbago sa imong kinabuhi, dapat aduna kay maamguhan. Diya sa imong kinabuhi, dapat nimo bungkagon ang dili maayo nga imuhang naandan nga ginahimo diya sa imuhang kinabuhi. Kung gusto ka nga makaikyas niini. Tanan klase nga habit, di lang ni bisyo, dili lang ning imuhang pagkaon, kundi tanan nato nga habit. Sa ato ang kinabuhi nato. Katapusan, surrender. Kinahanglan adunay pagtugyan. Gusto ka magbago, gusto ka nga biyaan nimo ang imong naandan na ginahimo, pero di man pud mo itugyan. Saon pagbaguhan ang imuhang kinabuhi, sa pagbungkag anang imuhang naandan na ginahimo, kundi man lang nimo itugyan sa Ginoo. Kinahanglan na sa pagtugyan. Kana bitong kanta bitaw nga, igatugyan ko ako nga tanan, ang tanan uman luluwas igatugyan ko. Pasensya na god, kay di man ta mo kanta god. So, igatugyan ang tanan. Diha kanimo. Kung gusto ka og makabiya gyud sa imuhang dili maayo nga sagad ginahimo, kinahanglan itugyan nimo na diha sa Ginoo. You can talk to God about anything. Pwede nimo isulti sa Ginoo. Unsa ning imuhang buot talikdan, unsa ning mga buhat, unsa ning nakinaiya, unsa ning batasan gusto nimo talikdan, biyaan. Istorya nimo sa Ginoo. Isulti nimo sa Ginoo kung giunsa nimo kini pagsagubang, unsa ka dako ug kagrabe nga hagit diya sa imong kinabuhi ang pagsagubang sa mao nga dili maayo na mga habit. Igsuon, sulay daw sa pag-ampo sa Ginoo. Pag-pray sa Ginoo, i-pray sa Ginoo. Kung unsa na imong ginaagyan sa imong kinabuhi, dangop sa Ginoo, iampo sa Ginoo, isugid sa Ginoo kung unsa na siya. Sulti ang Ginoo nga mao ni ang ako ang ginaagyan karon sa akong kinabuhi, mao nga struggle na ako sa akong kinabuhi. Mao ni ako ang kaluyahon nganong luya ko sa pag-alagad sa Ginoo, nganong dili ko inanak ka madasigon sa pag-alagad sa Ginoo. Mao ni Ginoo ang inungdan. Kay maulaw ko. Mao ni ang inungdan Ginoo kay kanang feeling nako dili jud ko angayan diha kanimo Ginoo. Mao ni nga tabangi ko Ginoo. Ang pag-ampo igsuon, dako kaayo og ikatabang diha sa imong kinabuhi. Wala ko na kay gusto ipausap sa Ginoo diha sa imong kinabuhi.
iampo sa Ginoo. Pangayo iog tabang sa Ginoo. Because God wants to help you conquer. Yan ang imuhang mga buot talikdan sa imong kinabuhi. Gusto sa Ginoo nga matabangan ikaw nga magmadaugon sa mao na mga nabatasan nimo nga mga buhat. So may tabo lang kana nga matabangan ka sa Ginoo kung imo kining itugyan tanan diha sa Ginoo. Busa igsoon, hagiton gid mo nako itugyan ang tanan diha sa Ginoo. Gangin ako ang tanan sa pagtindog. Kung gusto ka nga mabuntog nimo ang dili maayo nimo nga nabatasan diha sa imong kinabuhi. Kung gusto nimo nga madaog nimo kana na mga bad habits diha sa imong kinabuhi, you need to admit it. You need to admit it diha sa Ginoo. To acknowledge it. Ilha kini. And decide, desisyonan nimo nga gusto jud ka magbag-o. And then commit it to God. Ipasalig diha sa Ginoo, isalig diha sa Ginoo. And then surrender. Itugyan ang tanan diha sa Ginoo. Hinumdumi wala kay mahimo kung wala ang tabang sa Ginoo. Ha? Hinuklugi diha sa imong kaugalingon ang Ginoo ra gyud ang makatabang kanimo ug wala na ilain pa. Not even ikaw, dili jud ka makatabang diha sa imong kaugalingon. Ang imuha lang mahimo is mao ang pagdangop diha sa Ginoo. Mao ang pag-admit, mao ang pag-acknowledge, mao ang pag-decision niini, mao ang pag-commit ug mao ang pagtugyan niining tanan. Mao na ang imong trabaho. Kung gusto ka nga matabangan kaniya, nga makaikyas niya ang imuhang dili maayo nga sagad nimong ginahimo o nabatasan na nimong buhaton nga buot nimo pagatalikdan diha sa imuhang kinabuhi.